Usa ka himsog nga female saltwater crocodile gikan sa munisipalidad sa Carmen, Cotabato ang gi-turn over ngadto sa Philippine Eagle Foundation sa Malagos, Davao City para sa padayon nga pag-atiman ug rehabilitasyon. Gipanganlan ang buwaya nga kanluran nga dunay gitas-on nga 137 ka pulgada ug mitimbang ug gibana-banaang 300 kilograms. Gipangunahan sa DNR 12 Pedro Cotabato ang pagbalhin ini niadtong Abril 3, 2025. Luwas kining gibiyahe sa bag-on ining Pinoy-anan pinaagi sa tabang sa 602nd Brigade Philippine Army uban ang bug-os nga suporta gikan sa PEF Wildlife Experts. Si kanluran temporaryong anaa sa kustodiya sa kasundaluhan sukad nga na-rescue kini niadtong tuig 2017. Aksidente kini nga napukotan sa Liguasan Marsh, Barangay Cuyapon, Cabacan, Cotabato. Si kanluran padayong ipailalom sa rehabilitasyon sa luwas ug epesyente nga palibot. Gipasiugda sa DNR, Philippine Army ug Philippine Eagle Foundation ang lig-od nga kolaborasyon sa pagpausuwag sa wildlife conservation efforts sa rehiyon. Dai Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.